Naglagot ko ni mo sumbagot ka, bantay lang yung kapis. Ya, ka. Mga bay, kung suko ka, usaba ka ng kasala o dili. Laro na to ni, let us categorize anger o ang pagka-suko nimo sa usa ka tawo. Kung mayon gani ka nga sala ang usa ka kalagot nimo sa usa ka tawo, kung ikaw nagbuhat sa mga butang diha nga di na maayo, sige na ka og pamalikas, sige na ka og sulti sa mga butang nga mo exceed na, beyond na sa imong control. Kunya magbato na kag kalagot niya, magbato na ka og dili na mao sa imong hunahuna na anak kay gihuna-huna nga dili maayo, that your emotions are incontrollable. Nya wala sa lugar nga kasuko. Nya kung magdumot pag yun ka, that's unforgiveness. Mga bay, unsa man ang usa ka kasuko nga dili sala, kana klase mao ang gipakita ni Kristo, ni Hesukristo sa atong ebanghelyo. Tanawa, si Kristo nasuko pag-ayo sa iyang mga katagilungsod. Nasuko paayo sa mga kadagkuan nga mga pari o mga magbabalaod sa templo. Kay ngano, ilang gitugutan o gihimo nga marketplace ang simbahan. Ang problema na, propriety or impropriety. Wala gibuhat ang simbahan alang sa mga tiyanggihan kundili balay alampuanan. O gikalagot kayo kana ni Kristo kay ang simbahan gitukod man sa langit ng Amahan. Busa iyang kalagot, iyang yung gipakita nga dili insakto ang inyong gibuhat. Yes, it seems ironic because Christ usually atong makita og mabati og ato kayo nahibaw-an nga puno siya sa gugma, puno siya sa pagkamapasayloon, mapaubsanon, masinabtanon, tanan nga maayong hiyas anaa ni Kristo. Despite nga nasuko siya, dili ka na sala. Kay tungod, kay katungdanan ka na niya, kay iyahaman ka na ang simbahan. Busa, kung ikaw di ay masuko, kung naa ka sa katungod sa kasuko, nan dili ka na sala. Kung naa ka sa insakto nga lugar, insakto nga pagsulti sa usa ka tawo, insakto nga panahon, ug insakto nga pamaagi, no, the right manner of doing that conversation sa tawo nga imong gikalagutan, then you are not committing sin. Take note mga igsoon, kung naa ka sa kalagot ug imo ka ng paugmaan ug madugay pag yun maabot ang panahon nga di ka kapasaylo, that is hatred. Hatred is a sin. Busa mga bay, mag-amping kita. Kung anaa ka sa kalagot or sinati ka ug di maayo diya sa usa ka tawo, then control yourself. Pugi ang imuhang kalagot ug try to check kung asa ug unsa ang mga sayop nga nabuhat. Tanawa kung dili ba maayo ang gibuhat o basin ikaw ang dili makabuhat sa maayo. Pusa mga bahay, mga kaisabingay, kinahanglan mag-amping kita sa ato ang mga panguna-una o atong gipamati. Nga unta, dili kita maglagot. Apan kung maglagot kita, kinahanglan na ang kita sa insakto nga lugar, insakto nga pamaagi to confront that person nga imong gikalagutan. This is Father Rod. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug pagsubaybay kanunay. Don't forget to follow and subscribe to our channel. Daghang salamat mga gabay para ang atong pulong maabot sa mga kadaghanan. Hinaot kini nakatabang kaninyo. Daghang salamat ug ang Dios kanunay manalangin kanatong tanan ay sambingay. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.